ug happy Sabbath. Maybe diha oy. Happy Sabbath. Di man po ba ninyo ginoon? Mga igsoon, gihangyo na to ang tanan no sa pag forward diri dapita. Mahimo tag usa ka pinasahi nga programa ang nasa likod sa pag-forward. So makadasig niata sa atong ikatulong nga gabi sa ato nga 10 days of prayer. Ikatulo sa pulo ka gabi sa pagampo. So mga igsoon, nindot na usab karon ang atong pagahisgutan ng atong 10 days of prayer, nagauluhan priorities of faith. So mga dasig sa di pa ta magapadayon ato ako kamo gina remind nga sa first part ni atong program himo na to ni usa ka pagdaig sa Ginoo. Himo na to ni usa ka paghimaya sa Ginoo. So mohimo ta mga igsoon og awit ang atong pag-aawiton makita sa hymnal Have Thine Own Way, Lord, hymn number 567. Dayon mga kaigsunan, usa ka pagdaig, usa ka pagampo sa pagdaig. Ug unya human ni ana mga kadasig, mga kaigsunan, magapaminaw usab kita sa mga padasig nga mga pulong sa Ginoo nga ginutlo gikan sa ato nga balasahon sa atong 10 days of prayer. Ang magahimo niini si Kadasig J. Human sa iyang pagbasa mga kadasig, mga kaigsunan, ato dayon mga igsoon nga ihimuon ang pagampo sa pagpangayog pasaylo, no? Ingon sa pagdawat sa mga pulong o pagpadasig nga atong na batian mga kaigsunan sa ato nga mensahe nini kagabion. Paghuman ni ana mo himo ta og small group nga pagampo, no? Ang iya sa babae ug sa lalaki. Mao lang sa gihapon mga kaigsunan. Ug mopili ta og kinsa atong leader nga mao ang mo collect sa mga prayer requests sa ato nga grupo. And then at the same time, mga kaigsunan diha sa atong pagampo, basi na mo'y gusto nga ampo nga mga persona, mga tao nga atong nakaila, inyo nakaila 5 ngadto sa 7 ka buok. And then those people nga gusto na to iampo mga kaigsunan, ato pud sila i-reach out sa panahon nining ato nga 10 days of prayer. Kinsa ni mga tawhana? Pwede atong mga friends, pwede atong mga silingan, pwede atong family members, pwede ang mga kaigsuunan sa iglesia, ang membro sa atong care group, pwede ang ato nga mga kaigsuunan nga inactive, no, mga backsliders ato i-pray mga igsoon, imit lang nato ilang mga pangalan. And then samtang ta nagpray kada gabi sa ilaha, ato pud sila i-reach out mga kaigsunan nga mo kuyog nato sa 10 days of prayer. Pagkahuman yan ang atong prayer sa atong group, no? By the way, sa group na to nga prayer, basi na ay gusto nga ampuan, pwede gyud mga igsoon nga ibutang siya sa tunga ato siya nga ampuan, atong tapukan niya magampo, no, sa atong group. Pagkahuman niya na mga kaigsunan, balik ta as a whole, dayon muhimo ta sa atong closing song, no? Mukanta ta sa atong closing song, Leaning on the Everlasting Arms, hymn number 469. Dayon pagkahuman ni ana mga igsoon, usa ka pagampo diha sa pulong ang atong himuon. Ang magalid niini ang ato speaker karon. So mga kadasig, ang atong himuon kini nga programa sa matag gabi, hinumduman na to ang flow sa atong program aron nga kabunasad mao'y mudala sa atong 10 days of prayer, makabalo na ta mga kaigsunan ug unsay pasunod. Okay? Alang sa pagsugod, atong imbitaron mga kaigsunan ang balaang espiritu nga manaa sa tunga kanato. Siya ang tandog magahikap sa tumakasing-kasing, magatabang kanato nga atong mapagampo mahimong humot sa tubangan sa Ginoo. So dapito nato siya pinaagi sa pagduko ug pagampo sa hilom. Magampo ta.
Alang sa pagsugod, atong mahindog kita og atong kantahon ng Have Thine Own Way, Lord. Have Thine Own Way, Lord. Sa Cebuano nga kalantahon, wala ko kahibalo sa iyang number. Oo. So, samtang kita nag-aawit, mga igsuon, himuon nato kini nga pag-ampo usab nato. Ano? Sabto natog maayo ang maong mensahe sa awit. Manindog tanan mga igsoon og mag-ampo og mag-aawit sa awit nga Have Thine Own Way, Lord. Have Thine own way, Lord. Sing. Have Thine own way, Lord. Have Thine own way. Thou art the potter, I am the clay. Mold me and make me after Thy will. While I am waiting, yielded and still. Have Thine own way, Lord. Have Thine own way. Search me and try me, Savior, today. Whiter than snow, Lord, wash me just now, as in Thy presence humbly I bow. Have Thine own way, Lord. Have Thine own way. Wounded and weary, help me, I pray. Power, all power, surely is Thine. Touch me and heal me, Savior divine. Have Thine own way, Lord. Have Thine own way. Hold o'er my being absolute sway. Filled with Thy Spirit, till all shall see Christ only always living in me. Pabili na to ang tono sa itong mga nauna makiksunan samtang tamagaluhod sa pagampo, sa pagdaig. O Diyos nga labing amahanan, aniyang matag usa ka namo, nagapiko sa mga tuhod, timaan sa mong pagpaubos, ug timaan sa mong paglantaw kanimo nga ikaw labing taas sa matag usa namo. Dios sa mong kinabuhi, Dios nga mong gialagaran, Dios nga tag-iya sa tanan, Dios nga diin puno sa gugma, kaluoy, grasya, ug sa pagpasaylo. Ginoo nga makasing-kasing aniya karon sa imo atubangan, nagadayeg kanimo ni adlay papahulay. Tungod ikaw mao ang manunuga sa tanan. Nag-provide sa tanang butang aron kami mahimong malipayon nimo mga inanak. Among mga pagdayeg among gipatigbabaw sa mga panalangin nga among gihatag sa matag usa namo. Gipamong mga pagdayeg among gipataas diya kanimo tungod sa mga pag-ampo nga imong gitubag. Aniya kami Ginoo nagmalipayon nga makig-uban kanimo kauban sa mga pulong nga dayigon namo ka sa mong kinabuhi sugod karon hangtod sa imong pagbalik ug sa hangtod sa walay kagturan. Ginoo, dawata ang mga pagdayeg nining tungura. Kay kami nagaampog, nagasalig sa pangalan ni Jesus ang manluluwas. Amen.
May gabi mga kaigsunan. O sa tong mga kadasiga viewers karon may gabi and happy Sabbath. So mga kaigsunan, mga kadasig, anianta karon sa tong ikatulo nga gabi sa tong pagampo. So ato ang titulo sa ato nga pagaisgutan karon mga kaigsunan, mga kadasig, giluhan kini ang panalangin sa paghulat. So ang teksto dinhi sa Salmo 46, versikulo 10, ingon diri, hunong, ug ilha nga ako mao ang Dios. So, giingon diri mga kaigsunan, mga kadasig, nga ang biblikanhong hiyas sa paghinay. Sa usa ka panahon sa kanunay nga paglihok ug polusyon sa kasaba, walay labi ka kritikal kaysa kahilom o kahilom. Sa atong puliki nga modernong kinabuhi, ang adlaw-adlaw nga pagkadinalian nagkinahanglan sa atong pagtagad. Naanad kita sa mentalidad sa fast food, diin atong gipaabot ang mga butang sa pagkadali nga paagi. Nakalimtan na nato kung unsaon paghulat nga mapailubon. So, mana mga kaigsunan, no? Usahay kaning naata sa fad, mapili ta sa fast food, kay dali na lang kaayo. Di ba? Dali lang kayo na kanang natay ganahan nga pagkaon, dali lang iserve. Pero gingon diri mga kaigsunan, nga nakalimtan na nato ang kung unsaon paghulat nga mapailubon. So, mo na mga kaigsunan, no? Makalimtan gid nato ni atong paghulat nga unsa kanang mapailubon gani. Dili na ta kabalo mo pailob. Gusto na nato sa atong kinabuhi, dali na lang. Mo nang makalimtan nato mga kaigsunan. Ug kini nga pagkawalay pailob mahimong motorok sa atong espirituhanong paglakaw nga adunay makadaot nga mga epekto. So, mao na mga kaigsunan nga tungod aning wala natay pailob sa paghulat, makadaot gid ay sa atong espirituhanong paglakaw mga kaigsunan. Kung dili ta kabalo mo pailob mga kaigsunan, dako gig epekto gini sa tuwa mga kaigsunan ug mga kadasig. Ang mga visual nga impulses ug acoustic distractions niining hyper-connected nga edad, nagpalisod pa sa paghinahinay ug pagkahilom. Ang pagkat-on sa paghulat sa kahilom ug pagpunting sa atong mga nahuna sa balaanong mga butang, samtang kita nakigsulti sa Dios, ingon og usa ka katingadan nga buhat alang sa daghang mga tawo karon. Apan kini usa ka biblikal nga hiyas nga kinahanglan nga buhion. Ang pag-ugmad sa usa ka hilom nga luna nga wala mapuno sa uban nga mga dinalian ug pagpreserbar sa wala maangkon nga panahong hinungdanon sa pagkonektar sa Dios. Ang paghinay-hinay, ang paglingkod nga hilom, ang pagginhawa, ang pagpahinumdom sa atong kaugalingon sa malumo nga pag-atiman sa Dios, ang pagpailobon nga paghulat ug dili nervyos kun dili dayon tubagon ug ang dili nervyos kun dili dayon tubagon sa Dios ang atong mga pagampo, kini ang mga arte nga kinahanglan natong tun-an pag-usab. So, mao na mga kaigsunan, no? Kailangan sa atong mga kaugalingon, mga kadasig, ato aning pagkabuhaton ang kaning mga tambag kanato, mga kaigsunan ug mga kadasig. Nga kailangan dili ta nerbyoso ug dili dayon tubagon sa ato ang Dios, ang atong mga pagampo. Kailangan kabalo ta magpailob, kabalo ta mohulat, dili ta magdali. Kay sa akong gingon pag-ina, ang pagdali dako jud epekto sa atong espirituhanong paglakaw ngadto sa Dios, mga kadasig, mga kaigsunan.
So unsa kay mga benepisyo ning ining paghulat mga kadasig mga kaigsunan? So ato nang susion karon mga kaigsunan ang mga benepisyo sa paghulat. Sa tibuok kasulatan, mabasa nato nga ang katawhan sa Dios anaa sa seryosong batasan sa paghulat. Ang mga magsusulat sa Biblia sagad nagpadayag sa ilang pagdahom sa paghulat uban ang usa ka pangutana. Hangtod kanusa o Ginoo? Makita ni sa Habakuk 1:2 o sa Daniel 8:13. O ingon diri, walay paglaom kun walay paghulat. Makita sa Tito or sa siya Titus 2:13. Og sunod na pod, walay paglahutay nga walay paghulat. So kailangan ginato mo lahutay. Napagidiri, walay pailob nga walay paghulat. O kailangan mapailobon ta mga kaigsunan, mga kadasig. Walay pangandoy nga walay paghulat. Ang paghulat maibahin sa kinabuhi sa tawo. Samtang naghulat, kanunay kitang nagpunting sa mga problema nga dili maayo og naglaom kini mahanaw. So mao gina mga kaigsunan no, diri sa kalibutan naghulat man kita mga kaigsunan no. Og kani siya nagpunting sa mga problema nga dili maayo og kita naglaom nga kini mahanaw. So tagsa na to mga kaigsunan. Naglaom gid mga kaigsunan kaning problema nga atong gipang atubang mahanaw mga kaigsunan o mga kadasig. Apan ang paghulat wala magkahulugan nga maglingkod nga walay mahimo. So mo na mga kaigsunan, ingon diri, walay kahulugan ang paglingkod nga walay paghimo. So kung nagulat dita mga kaigsunan, kailangan dili ta magpatawhay. Kailangan may buhat pud ta. Walay mahimo og naglaom, walay mahimo. Og naglaom nga wala nga mawala ang usa ka dili maayo nga kahimtang. Gikan sa panan-aw sa Biblia, ang nagunang katuyuan sa paghulat mo ang pagpadayag kung kinsa ako o kinsa ako samtang naghulat ako. So mo na gipadayag dinhi sa Biblia mga kaigsunan. Kinsa kita o kung kinsa kita o kinsa ako samtang naghulat ako. So mo na ang pananaw sa Biblia mga kadasig. Ang kasinatian sa paghulat nagatubang kanato sa usa ka mahinungdanon nga espirituhanong desisyon. So mo na mga kaigsunan no. Diri ginato day ang kasinatian sa paghulat nagatubang kanato sa usa ka mahinungdanon nga espirituhanong desisyon. So mo na mga desisyon ra ginato mga kaigsunan. Sa akong pagkawalay pailob o pagduha-duha, gi-question ba nako ang pagkamaayo o pagkagamhanan sa Dios? So mo na atong pangutanas tong gugulingon mga kaigsunan. Gi-question ba nato kani atong walay pailob o kani ato ang pagduha-duha sa to ang mga desisyon? Gi-question ba nato ang pagkamaayo sa gamhanan sa Dios? Mao na ipangutanas tong kukulingon mga kaigsunan. O kun nahibaluan ko bala nga sa paghulat ginaatubang ko ang isa ka pinasahi nga kahigayunan nga makabulig o makatabang sa akon nga mangin ang tawo nga luyag sang Dios nga mangin akon. So mo na mga kaigsunan, mo ni atong ipangutana sa itong kaugalingon mga kaigsunan. Ato or ginang kagilingon makatubag na mga kaigsunan. O gingon pagidiri, pinaagi sa kasinatian sa paghulat, mahimo ko ang tawo nga dili unta nako mahimo
kung dili. Kung ato kining tan-awon niining paagiha, ang paghulat nahimong paagi sa pagbag-o sa Dios, aron mausab kita sumala sa iyang kabutubot-on. So mao ni mga kaigsunan. Ang kaning ato ang paghulat, ato ang pailob sa paghulat, maoy makapabag-o sa Dios or maoy mausab kita sumala sa iyang kabubuton. So ato ang kanitong mga batasan, mausab sumala sa kabubuton sa Dios. Busa ang paghulat maoy tinuod nga nagpahayag sa pagkamaayo o grasya sa Dios. Mao na mga kadasig, mga kaigsunan, no? Kailangan kabalo ta muhulat. Kailangan taas tagpailob. Dili ta magdali. Kay giingon di nga ang paghulat mao'y tinuod nga nagpahayag sa pagkamaayo o grasya sa Dios sa mga kaigsunan o mga kadasig. Makatabang kini kanato nga mahimong mas mahisama sa Dios. So ang paghulat, mga kaigsunan, mga kadasig, may makatabang sa tua nga mahisama kita sa Dios, mga kaigsunan, mga kadasig. Kinsa naghulat sa dakong pailob, dili gusto nga adunay mawala nga maluwas pa. So mao na mga kaigsunan, mga kadasig, no? Kailangan sa atong kagalingon kabaluta muhulat. Taas tagpailob. Dili ta magdali. Kaya ang magdali dako kayong epekto sa atong espirituhanong paglakaw, mga kadasig. Kailangan atong i-practice na kita taas tag pasensya pailob. Kailangan maghulat kita. Kay mo ni ang gusto sa Ginoo para sa tuwa, mga kaigsunan ug mga kadasig. So maora na ako ang buhi nga nagampo, mga kadasig, no? Kailangan kita maghulat nga nay pailob, mga kadasig. Mayong gabi pag-usap. Indot mga igsoon ang mensahe sa panalangin diya sa paghulat. Ang panalangin sa paghulat mao ngang pagkamahulaton makausab kanato mga igsoon diha sa kabubuton sa Dios. Kaya ang Dios una nang naghulat nato nga wala di siya gusto nga daghan ang malaglag, gusto niyang tanan maghinulsol. Grabing hulat sa Ginoo, subusa sa iyang paghulat kita pud usab naay kinaiya sa paghulat. So daghang salamat kadasig Jay sa imong pagsaysay sa padasig alang sa pagampo ni kagabion. So mga kadasig, ingon sa mga kaigsunan, ingon sa pagdawat sa maong padasig, gikan sa pulong sa Ginoo, sa panalangin sa paghulat, magaampo kita mga kaigsunan sa paghinulsol, atong hunaon-naon ang mga butang nga nakapasubo sa Dios. Maoy hadlang nga dili matubag atong mga pagampo. Magampo ta mga igsoon sa hilom, sa atong mga pulungkuan, magampo ta sa paghinulsol.
Karon nining tungura atong gihangyo ang mga kaigsunan sa pag tapok, no? Magtapok ta by group. Lahi ang lalaki, lahi sad ang babae. So mga igsoon ingon nga paagi sa pagampo, mag-circle ang lalaki o mag-circle ang babae, mag-collect sa mga prayer requests, dayon ampo sa mga pangalan nga gusto nato i-appeal sa mga pag-ampo, mga kaigsunan. Di na to kalimtan, no? I-pray na to ang apo ni Sister Arlie Navarro, si Baby Audrey Rama, nga maayo gikan sa dengue, no? Ug uban pa nato mga pag-ampo si Brother Chris, ano sa to? Castosiano, nga nagka-head injury. Okay, pray na to mga kaigsunan. Ug ato mga naoperahan sa mata si Brother Judito Carvalho ug si Sister Rosalie Rigor. Pray na to nga ma-successful duha ka matang opera. So adto ta maigsuon sa ato nga group sa pag-ampo.
Mga kaigsunan, nahuman ang atong pag-pray sa mga prayer requests. Apan wala pa nahuman ang atong mga pag-ampo bisan sa atong panimalay. Ato iampo mga kaigsunan ang tanan nato nga mga prayer requests. If you happen to open mga igsoon sa 10 days of prayer to 2024, na dito ang World Church prayer request. Ato i-pray po mga igsoon personal. Then ang mga tao, 5 to 7 people nga atong ampo kanunay. Sa padayon mga kaigsunan, atong maninugtang tanan, atong hiusahan sa pag-ampo ang awit Leaning on the Everlasting Arms. Okay, maninugtan tanan mga kaigsunan. Unsay number sa hymnal? Di na ako makita diri. 295. What a fellowship, ready, sing. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine, leaning on the everlasting arms. Leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. Oh, how sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arms. Oh, how bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arms. Leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. What have I to dread? What have I to fear? Leaning on the everlasting arms. I have blessed peace with my Lord so near, leaning on the everlasting arms. Leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. Pag-ampot ta mga kaigsunan, makadasig. Salmo 46:10. Hilom ug ilha nga ako mao ang Dios. O Dios, kami wala nahimutang. Gitugutan na mo ang among mga kaugalingon nga nahimong busy kayo og ma-stress. Nagunahuna nga kung dili nan gamay ra ang among bili. O Dios, gikinahanglan na mo ang imong tabang sa paghinay-hinay, sa pagkat-on sa yanong paghilom. Ang atong mga huna-huna nahigot sa sosyal nga mga gilauman nga kanunay nga naglumba sa usa ka butang. Tabangi kami sa pagtamod sa hiyas sa kalinaw ug sa pag-angkon sa mga panalangin nga dala niini. Isulti ang mga pulong nga maghilom.
sa atong walay pailob nga mga kasing-kasing. Amen. Minahal nga Dios, ang kamatuoran nga ikaw ang among Dios o Ginoo adunay daghang implikasyon sa among kinabuhi. Bisan pa daw nagduha-duha kami sa paghimo kanimo nga Ginoo sa tanan namong kinabuhi. Gusto namon nga ang kontrol ug ingon nga dili kami makahunong sa pagbuhat sa among gibuhat. Tudloi kami nga ikaw ang makagagahom nga magbubuhat. Ang usa nga nagpuno sa kahangturan mao ang Ginoo. Nga ikaw makahimo sa pagkuha kanamo ug sa among mga plano labaw sa bisan unsa nga among mahuna-hunaan kon kami magpakahilo. Maghulat ug makaila kanimo kon kinsa ka. Amen. Pungko kita sa ilom alang sa pagampo. Mayang gabi. So, ugma mga igsoon atong invite ng atong membro sa atong care group no maka-attend sa atong 10 days of prayer. O ang Diyos magauban na nato sa atong pagpauli. Magampo gyapon ta pagpadayon sa atong mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. Salamat. See you tomorrow morning. Happy Sabbath.